Control lang na siya sa blower. Oh, juta eh, makakira. Ambak lang mo. Mga dana. Guba na. Then kaning karton sir, ibabad siya sa Napag mo dito, asa na power bank, asa na battery? battery. Pwede po power bank sir, ang gamiton nimo. Na dayon kani siya, ug mabali po ni siya taod sir. Masunog po na iyang kuan mag-aso. Ano ba? Then di agin magsilbi. Makontak ra kana kompleto madaot ni nani. Kaning kasagaran man sir. Asa may kasagaran madaot ani nananglit. Kanira inani og mabasa. Pwede butangan pag gasolina gamay. Dalig siga. Aka na kusog kay no sige. Gasolina. Di mo gud pwede og asiti. Pero sa balunan ay lagbutay gasolina dana. Diha lang. Galing. Yan tiri din. Ura gisek ka ng kuan ko. Unang isunog ani kani pang karton og ang gasolina. Di gini sa imong pahupong kuan. Dili gid sir. City. Pinoy gamit na, hapit na guro tuig kayo no? O tuig na bagyo. Nakita mo kami sa lison po na kuan ani, burag duha naman tingali kay kato naluto og kuan. Ikan. Luto sa office ball Pagkabuhat ato. Si Udit pidig ko na itong pagaliso. Ganin ko pag mo man tining pormahan no? Inano po pormahan? Oo, magito na. Ang tatangan ato murag kuan mo siguro pare sa gason. Murag. Lingin. Kanji ba? Iyahang asawa Ibis bulan anak, din yun. anak sa ex-kapitan mo siguro to. Balaw na po kag-control pero pahinay. Ano ba? Basag-basag na siya. Kani siya, unsa na nga kusog na siya nga. Pero dili pa na siya may kusog Di niya. pa na may kusog ni. Kanang yung mainit na yung asiti din mo. Kuha na siya. Then pwede rin ka magbuklungag ka. Pwede rin ka mag-control rin magpaayo. Hinay na to. Nana. Ang makaitom lang ani sir kanang yung wala siya blower. Kita mo yung aso. Ito. Pero bloweran mo. Maka dili lang maka ito. Minit ka na eh. Nakita na giday pa na nimo dito. Oo. Nakuha lagi mi kung hinduto eh. Mga restaurant. Gahapon po, nagimig adto dapit sa may kuan airport. May klaro pag adto na mo dito, wala mo sila stock. Gasigi na ingon naadaw nga. Nalayo-layo pa kay migbiyahe ko, ay klaro ni. Ni gidibihi. Tamo kay mo ingon mo makigmitan ko kani, kung sure gini kay magigmitan. Meet up nagi dala. Lahi po ilag porma, bulky kita naon dako kay burgi square ba kani mo kay kuan ra. Kita mo ko ni siya kay madala-dala ra. Mura siya. Gamay daw nagabattery na niyo. Pwede ra tayo. Pwede ra gyud. Ang uban bitaw sir kay ang ilahang controller sabay na siya sa kwanto 20 gid siya saksak. Mo po daw among gilantaw na ako nga dinhi pwede ko sa dili gini pwede kay direct ra last kuan. Kay kung battery nimo wala kay controller na di na mo agi dire 12 volts ra pod. Samantalang kini siya pwede nimo saksakan og power bank sa cellphone 5 volts pwede. Pwede hantod 36 volts. Mora po siya taman. Kana bitong barina nga 24 volts. Unsa ngalan ani inani kanina wire? Kuan kani siya sa unsa ni siya male o female man tayo nga kuano adapters man siya tawag kana. Kani inani sir kuan siya kaning 5.2 mm man siguro siya kani. Mora siya. Murag na ay sa kuan sa globe pwede ito. Nato ang sa mga wifi. Sa wifi na ami dito man USB na siya. Then kato pwede ra sa power bank dito sa Salit na lang kag ni pakpa ko. Alligator clip. That's Okay, ra na mahurot to. dugay na sa mahorot. Kaya gini siya morot. Dagan-dagan na butang ko. Ay yabo na. Yabo na lang. Kasi dugay Okay na. Then nagpatulo din mo sa city to. Ay, Di sila ani, tayo. ani, sir. Hinay ra ka bisik. Kanang inigsugod niyang siga, mga 5 to 7 minutes ay pa ka mo paagas diri sa gripo pero patak-patak lang. Patak ra dili gyud. Wala sa bricks to. Patak lang. Dayon ug masobra ang imuhang city supply sir na may bangag diri sila long gudo kana diha. Diha siya burang overflow niya. Diha mo agi din nay bangag pud diri sir diri na siya maawas silalom. Kung sobra ang supply sa city. Aron ka nga malikayan nimo nang mag-overflow, pwede ra pod og pag mogamay na ang city dia imong builuhag paagas, then palong na pod. May stockan siya mo ra pud iyangot don. Ug man kag luto, ang kanilang city nga supply mo imong palungon din ang blower pasadaan lang siya nimo nga mag-andar taman sa mo og gani siya sir. Buhal na kadugayan gamit. Nanang mo sa bago pa. Oo,
Nana ra pud ka kinabi Kita mo kato nila, wala mong pag-asa katong kalutuan dito sa kuan, wala mong pag-asa. Nana ra pud siguro. Agas din balo. Fishbowl nila. Itong nag-fishball ito, marami sila ramen ko eh. Dapat siguro fishball ito sa Lison. Pero talagsa ram gud magluto sa di. Kita ni permanente. Pag yung hurot to, pwede pa ka Maglata. latag baka. Igupod kay kaning duha ko dun tanapoy tagiyane. Nay ni palit niya di aron sa nay. Ning lantaw ra siya sir. Lantaw ra siya. Ningon siya nga mo, tira siya po din. Ihalang bawas sa balay. Dusog-dusog. Kuan jud mo man gyud sa koy klaro no. Man, kadang dapat sa ganyan nga gusto ligid siya malantaw. Personal. Karong balo naman siya. Wa to mo nagig-meet up mag-iso jud kay umudum-dum nang sa lawas. Oh, talawas. Sudlunon pa. Sito anay ko. Napaingon ni kalasan ko lalayo ay kay namin haturan dito pan kalasan ko lalayo asiguran. Talasa. Dito lawas na rin. Kung ngayon kag abot sa ganlugan, pwede ra gunta to. Pwede ra mo to. Sakto ra pod nga dire kay Paingon mo dibur ka. Dulu ra kita sama diri kay Inana siya sir. Tusog na siya din. Kanlitan mag-supply ka kasi. Kani wala na ni gasolina asiti na gini. Oo. Kay Sige kanya na na yung siga naman siya. yung kanya. Okay kayo. Dito siga. Di pa init. Di mo siga. Siga naman ang city. Kung panlitan ka ni sir, ang yang siga dili bitaw kay siya kaana sa kaldero. Kani mga karton isa nga atong gihaling mo tabon mo gud siya tanan. Pwede ko ay ko Tayo na kay nimo Igon. para makusog. Ana. Kaya nga ni masuplayan siya sa city. Pwede po nimo ana. Kada dagkot nimo magbutang di kag papel dia. Oo. Kada maghaling ka. Dili man pwede og walay papel. Tangkay. Ay, city. Di mo siga daw. Palitan mo city na din butangan mo gasolina mapalo or sa dayo. Ano mo siga ng city mainit siya. Kaya ang kini Ano siya yung live baho dayo? wala kasi mo Live baho. kaya mubaw pa siya. Kaya lang po malik ka. Okay po niya mong gamit. Na, mong gasol. Wala gigi. Pila ni kana naman Kani yun. mo mag-bake usahay mo gun make cake. Amo gami kanang oven. Kani ug mag-cut kanang magputo mo na Kana mito dyan. na lang. Kinamay kanang Steamer. steamer may kani na lang kaysa mangita ug Ano siya nga oven sir katong kanan o gamit yun? Dili. Gasol. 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 Itong nabi to siya dalaga strange. Bay, wala naman po, may order ba? Dito ra po, sa